Formal nga gi-turnover sa mga residente sa isla sa Pilas sa munisipyo sa Haji Mutamad ang 23 ka mga lost firearms ngadto sa lokal nga kagamhanan sa probinsya sa Basilan kagahapon Enero 30 sa barangay Tausan, Pilas Island. Mismong si Basilan Governor Jim Hataman Saliman kauban sila si Joint Task Force Brigade Commander Brigadier General Domingo Goboy ug 4th Special Forces Battalion Commander Lieutenant Colonel Bernard Samin mao imidawat sa mga gisurrender nga armas nga personal nga gitunol ni Mutamad Mayor Arsina Nano kauban ang mga barangay officials. Nagmalampuson ang programa sa Small Arms and Light Weapons Program sa isla tungod sa paningkamot sa 9th Special Forces Company nga gipanguluhan ni Captain Marvin Jacinto nga ubos sa pagpangulo sa 4th Special Forces Battalion ug sa Mutamad LGU. Una-una yung concept kasi nito is paano talaga i-contain yung baril dahil sa farm area malaki talaga yung number ng baril no. So supposedly ang idea rito is wag na talaga magamit ng tao yung mga baril. And if possible mapa-surrender. Yan yung idea ng SALW program So initially nagkaroon ng MOU with local government and so with yung hanggang sa barangay level yan Gidayeg ni Brigadier General Domingo Goboy ang paningkamot sa mga sundalo ug lokal nga gobyerno sa pagpadayon niini sa pagpataas sa level sa dedikasyon sa katungdanan ug pagpatuman sa ilang misyon ug pagbuhat sa ilang bahin alang sa kinatibuk ang kalinaw ug kalambuan sa probinsya sa Basilan. Alam naman ang Basilan na dati pag tinawag na pag narinig mo yung Basilan daming kaharahasan. Meron yung problema dati ng Apus Kayab, meron yung dati na mga rebelde dito, yung mga MILF, dati MNLF. Yung mga tao kakaroon ng baril para protektahan yung mga sarili nila. And it's also a way na part din ng programa ng gobyerno, bigyan sila ng baril para protection sa community. Dako ang pasalamat ni Mutamad Municipality Mayor Arsina Nano sa mga turnover sa ilang mga armas tungod kay pamatuod lang kini sa ilang panaghiusa ug tabang sa pagpauswag sa mga kaayuhan sa isla. Ang masasabi ko lang po sa ganitong programs ng ating mga men in uniforms ay malaking tulong po ito sa peace and order sa aming small community. Dahil just like sabi ni Gov, ma-minimize natin yung mga loose firearms sa isang area. Grace Alcunaba, Newsline Philippines, Basilan Province. Stay safe!